16 ka box nga asula nga atong i-deliver karong adlaw. For today's video, mag-deliver ta sa mga order ng asula. Atong destinasyon karon, Maria Rosario, Sagbayan, Clarin, Tubigon, Inabanga, o Hitapi. Nagpa-reserve na sila daan sa katong gagmay pa nga atong asula. Kaya ang dili dapat sa tubangan atong asulapan, ni dagko-dagko na o nga atong hinahinayan og deliver ang mga order. Pasensya kay mo sa gamay na ko nga negosyo ha. Sadlayan ra noon pero sakto ra pud ang kita. Naamang gusto na ingon nga lumot ra man kuno daw akong baligya, nya sagbot ra daw. Sagbot ra ni bara nila pero para nako gold na. Iyahiram ko tag diskarte para mabuhi lang taning kalibutan na. Maayo na lang ni kay tinaro nga pamaagi. Mas nindot gyud tani kung daghan pagid ang atong asula. Labi na kung dool pa ang LBC ug ang Shopee diri sa mua. Kay para madeliveran pod ang atong mga order nga nasa mga lagyo. Sa pagkakaroon god natay 22 ka rep tab pero kulang gihapon. Ug sa katong ganahan mag-order, PM lang mo diri sa home page or diri sa comment profile. Ayaw lang mo diri sa comment section kay matagbot ang pangita anything deliver na. Masudlan niya tag scammer unya gamiton ng atong pangan. 12 pala ni kabuk primero na ko nga gikuha og napunapan ni og upat ka box. Og kay nahuman man ako og ang putos ikarga na dai na sa motor kay para ma-deliver na. Pero malas yung kayo kay wala ma-record ang atong pagpamutos. Og ang primero na tong hatdan mao ang Maria Rosario. Ayo. Yeah. Nanadi kay butangan. Okay kayo. Ayaw lang siya pun katunga oh. Minutos yung tanganan eh. Yung tangan mo nagpantak na mo sa una. Ayaw butang ikwantat ha? Oo. Kaya kaunon yun. Salamat ya ha. Ayaw lang kay para kanang yung gamot kanang lamot tugdong sa tubig. Yang ato sa ma'am. Salamat ya ha. Sige, salamat. Sir, magaling ka. Dili na deliver. Kasi pangitan mo. Sir. Pangitan mo sir. Genre nga kuan. Juan ni chef. Ano mo ulit sir? Juan. Oo. Wala may sir. Nagpa-deliver si Sir Genre Sula. Pwede na ne? Wala pa. 100 na. 100. Asa na siya? Sige, selamat. Usara tayo mo ano? Okay, sisiwa na. 100 lang. 100 lang. Selamat ya. Okay, selamat kayo. Tundaan yun. Layo yun. Layo. Sige. Selamat kayo. Sige. Malam ko ikuha mga nutrisyon sa litos ba? Kusok ang litos diri? Bilaran mo nakuha ang kuhan doon. Hasta bilaran. Plano kita punta ko litos. Tanya, tanah market lang man kayo nagngita. Bilaran nakuha dito. May pista akong hinahanap ko. Sige, selamat kayo. Salamat. Sige, Dad. So, na pod. Boss, kinsa ereksyon anong shadow? Kailan ka? Kuan ning break time nga boss. Nang si order good. Unsa man? Asula. Pila man? 100. Ito ang atong ay man. Dili so. Break time niya ron. Balik ko alas 3 pa. Dugdug pre. Sige, selamat bos. Order mo ka kasula? Ha? Order ka kasula? Wah, stiker ya. Stiker. Sula dol. 200 lah. 200. Shout out bos. Oi, shout out dia. Sa kalingawan dia. Sa dire ba? Pai tagay dia. Oh yay naagad kalimay. Wala mo sa content. Biyahe pa mo ko. Biyahe pa ko. Pero mo tapi. Asa to? Tubig. Oh, sarwa. Ayo. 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 Ay dugaya. Shout out mi sa kawan. Kinabangga anglers. Kainom maganda ta. Hello ko dati. Inom tayo na. Thank you sa sticker. Magkano di po nga dito? Ito si Tapi. 100. Selamat ya. Selamat kayo. Katubil da. Selamat ya. Sula dol. Okay. Nandito sa? 100 dah. Libo ko kay naman si usap po dito nga kuda sa may gasolinahan ba? Ina pa kuda sa gasolinahan po nek timo ha. Gasolinahan timo. Ito ko usara. Si usar ni. Ito dito nang dito. Selamat ya. Asula. Ay, dol.
Paling ngapun ya. Ngapon. Panglas mo ha. Ya, lama tadi dulu. Hello. Ay, pas klianan pag gani. Di ba sa klian? Kalau magandang itu kapan? Karena kuan mapalit mga barita ba? Ah, mas nindot ana og kanang ngimo pa kanang karaan bito nga tubig na. Kanang napundo na ba? Kami itu kan nani uwan di ay. Ayo lang nang tubig sa uwan. Makakuha ng tuloy unan. Kay nag-order na ko ya tubig sa uwan yang gibutang ba. Namatay. Kaya tama no? Namatay oh. Ya, lama tadi dol. Salamat sa kayo.